Kung suhito po tagamay sa Biblia, kining si Mateo, Lucas o Marcos, mo kini sila ang gitawag sa pagtuon sa Biblia mga synoptic gospels. Nganong synoptic man, kay halos pari-pareho ang paagi sa ilang pagsulat. Even the sequence, murag pareho-pareho silang paagi sa ilang gisulat. Mo na gitawag na silang synoptic gospels. Unya, makita nato diha sa mga pagbasa nila nga sama kang Mateo ngadto 10 hangtod 15 naa kanila ang pagmisyon sa 12 ka apostoles. Mabasa usab nato ni sa Marcos 6:17 to 13 hangtod sa 13. Mao gihapon na ang mahitungod niya na ang pagpamisyon sa 12 ka apostoles. Bisan sa Lucas, 9 ngadto sa 1 hangtod sa 6. Mao gihapon ang gihisgutan dinha, misyon ngadto sa 12 ka apostoles. Apan kang Lucas naa say kalainan, ngano mang kalainan. Kay sama gani diri sa ebanghelyo, dili lamang sa 12 ka apostoles, kundi sa 72 ka misyon sa mga disipulo. Mao na nga sa pagsugod gani diri sa ebanghelyo giingon dinhi, human niini gipili sa Ginoo ang laing. So dili lang 12 kundi kapituag duha ka lalaki. Now, usa sa mga punto diha sa ebanghelyo nga atong makita mao kini nga kanang giingon diri sa ebanghelyo, gipadala niya sila sa tinagurha. Unsa man ang ka-importante nga tinagurha? Nganong tinagurha man? Nga kung kining 72 gipadala niya sa tag-usa, mas daghan ang ilang maabtan, di ba? Ngano mang tinagurha? So atong i-divide ang 72, pila na lang 36. Mas maayo siguro kung sa tag-usa lamang para mas daghan ang ilang maabtan. Pero mano man nga tinagurha kini maigsuon. Maigsuon ko ng Kristo, very significant kaining tinagurha. Kay ngano man, tungod kay kana bitong duha ka tawo nga magtrabaho sa usa ka trabaho, mas mapadali ang trabaho. Duha ka tawo nga magtrabaho sa usa ka trabaho sa pagsangyaw sa maayong balita, makaprotekta sila sa usag-usa. Ang duha ka tawo maka-encourage nga to sa usag-usa. Uy, na-discourage naman ko. Ang isa, moingon nga, padayon lang ta. At least naa kay gitawag nga musuporta diha kanimo. Duha ka tawo nga maglig-on sa usag-usa. Mao kana nga ika-importante makaigsunan nga companionship make two more effective than one. Makadungog bitaw ta sa istorya nga two heads are better than one. Nga two heads are better than one. Mao na nga usa ka significant kaayo ngano man nga giingon dinha sa ebanghelyo o giingon dinha sa atong Ginoo nga tinagurha. Sa atong kaugalingon na eksperyensya pananglitan, makarelate ba ta ni ani nga ngano man nga tinagurha? Tungod kay makaigsunan sama kini sa kaminyoon. Diba? Bana og asawa. Unsa man na ka-importante diha nga bana og asawa, tinagduha gyud sila. Kay una, sa pagbasa, kung nakabantay mo, amot lagi katong gikasal mo, naminaw pa ba mo sa ebanghelyo o sa mga pagbasa? Siguro wa na maminaw kay huna-huna naluto na baka tong litson ato. Asa naman to mga bisita, asa man to mga nino nga muhatag ra baunta na nakutog kanang mga regalo. So wala na kayo makafocus, no? Usahay di na makapaminaw sa panahon sa rito sa kasal. Mao na nga kung tan-aw na to makaigsunan sa pagbasa pa lang daan sa ebanghelyo, unsa may atong makita dinha. They are no longer two but one flesh. Dili na sila duha kundi usa na lamang. Ang bana ug asawa mo na nga ginaingon nga unsay gihiusa sa Dios dili paga bulagon.
Bisan gani, ambot, nakahinumdom pa ba mo sa inyong marital vow? Unsay giingon ninyo nga mahitungod sa kahiusahan. Namingon din nga atong makita, itugot Ginoo nga kami, kinsa maning kami, ang bana ug asawa nga gikasal. Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing una-huna, sukad karong adlaw, bisan unsay mahitabo, maayo o dautan, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Kana ganing mukasal ko, akong ginasulti sa ilaha nga, kada anniversary ninyo, isulti ragod na ninyo, basahan ninyong duha, kay magpahinumdom kaninyo nga naamoy gisaad, nga bisag duha kamo, kahiusahan ang panghuna-huna. Kay nga naman, naipanultihon nga, marriage is not to think alike, but to think together. Nga ang kami niyon, dili nga pariho mong huna-huna, permanente, kundili ang inyong gihuna-huna ang kahiusahan. Nga dili ka magbuhat, nga basta malipay ka, unya naguli mong bana kay dagag utang. Basin pananglitan maghuna-huna ka nga ikaw isip bana, basta nakasuroy ko, wa ka na'y panumbaling unsay nahitabo sa inyong balay, sa inyong asawa. Mauna nga, marriage is not to think alike, but to think together. Tama po ni pananglitan sa parokya, bago pa mangyud ko nag-assume sa parokya, di po ko makahimo sa trabahoon, kuha po ko yung mga pangulo. Tama pananglitan sa atong mga ministers. No? Kung ako ray magpakalawat, masyam-syaman ta din he. Mauna-unsa ka-importante ang ilang trabaho. Di po rin ako rapoy mo basa, pananglitan, na gini atong mga tigbasa. Di po ako rapoy mo kanta. Nadako nag-stipend ako ani, kung ako napoy mo kanta, ako pa'y mo misa. Kung dili na ani. Pero dili po nga ako ray magmisa. Kung dili kita, tanan. I am only a presider sa misa, but we are all celebrate the Mass. Dili man ako ray nag-celebrate sa misa. Presider ako, kung dili kitang tanan, nagsaulog sa santos nga misa. Sama po sa pagpadagan sa parokya, dili ra po ako, kundi naatay PPT, naatay mga pangulo, nga mutabang nako kay di po ako rimutuhat nining tanan, oy. Kung dili naa sila nga mga pangulo. Mo ka na makiigsunan nga unsa may tawag nato ni nga mas mabungahon kita kung nagtinabangay. Dili lang usa. Tanawa ng usa ka picture din ha. Ginaingon din ha. What you accomplish alone. Kung ikaw ra, maglisod yung kuha sa mga bunga. But what you accomplish together. Mas daghag bunga inyong makuha. Significant siguro makakaton na ng bisag picture lang na siya, pero makita na to nga kung ikaw ray usa magtrabaho, magpita sa mga prutas, pila ra may mo makuha. Pero makita na to no, iabaga pa din ha. Mao ka na ang giingon sa atong Ginoo sa pagsangyaw sa mayong balita nga gipadala sila sa tinagurha. Lain pa nga punto nga makita nato makaigsunan nga man tinagurha tungod kay ang misyon sa atong Ginoo ikani ipadayon sa mga tao, ipadayon sa mga pangulo, ipadayon sa mga tao, ipadayon ninyo. Kay ang Ginoo na buhi lamang diri 33 years. Pero unsa man nganong naaman ta karon after centuries ig millennium, tungod kay gipadayon kini sa mga apostoles. Sa simbahan gipadayon sa mga madre o mga pari. Pero exclusive ba sa ilaha ang pagsangyaw sa mayong balita? Dili. Tungod kay nakahibalo ug nakaila ang Ginoo sa atua, tungod kay kita gipakamatyan niya aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Usahay mo sunod-sunod ta sa niining mga celebrities no nga dili man kana mao gyud ang atong ginalantaw. Mao nang giingon.
Stop being a fan of fanatic of a celebrity na wa gani makailan nimo. Be a fan of Jesus Christ na nagpakamatay nimo. O nagingon ako, magsunod-sunod tanan ni mga celebrity nga wa gyud kailan nato. Pero di ba matandog atong kasing-kasing atong kalag dinha nga kita gipakamatyan sa Ginoo, mao na nga kita musunod diha kaniya. Dili lang ang mga pangulo, kundi matag usa kanato. Ug sa unsang paagi nga kita makita diha nga tinuray nga Kristohanon, kanang gipuy-an nato ang atong pagka-Kristohanon. Kana bitong dili lang ta matawag nga pananglitan sa atong status nga ikaw engineer, doktor, amahan, inahan, ginikanan, o kaha professional, o kaha employer, o kaha employee, kundi na ay adjective sa una, Kristohanon nga ginikanan, Kristohanon nga employer, Kristohanon nga professional, Kristohanon nga estudyante. Kay pwede man ang mahimo ang status nato sa uban nga relihiyon, pero unsa may kalainan nato nga Kristohanon ta. Dapat pagtawag nato og pag-ila sa mga tao sa atua, Kristohanon ta nga citizen. Pagpahinumdom nako. Mga ginikanan, katong gikasal, sama sa akong gigon, nakahinumdom pa mo sa inyong saan sa kakasal, kana bitaw miingon ang pari, dawato mianhi bi ikaw sa imong kabubuton o pagbugkos kanunay sa imong galingon, dahil sa pagyugwa pag-alaga sa imong asawa, sa imong bana, ambot na kahinumdom pa ba ni ana sa rito. Nay ikatulong nga pangutana sa inyong duha. Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak na ihatag kaninyo sa Dios aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Kahinumdom na mo karon. Isip ginikanan. Baliko na ako. Tumanon ba ninyo kay pangutana man gyud ni siya katong gikasal mo? Wa na mi kahinumdom Father kay usara man gyud mi gikasal. Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios aron mahimong mga maayong Kristiyanos? Unsay gitubag ninyong duha? Oo, Padre. Ang pangutana, ipuy-an ba kini? Nga oo, Padre, gayon. Maigsoon, kada misa, kita gipadala. Kada misa, makabantay ta nga gipadala ta. Ug unsa man ang atong tan-awon diha. Kasama sa mga apostoles, kita usab gipadala. Naay dismissal part, mao nang gingon, dismissal part. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Tapos na ang misa, lakat na kamo diha sa kalinaw ni Kristo. Tapos na ang misa, lakat kamo sa kalinaw aron paghigugma o pag-alagad sa Ginoo. Sa ikaduhang pagbasa mauna, nga kita sulugon sa Dios. Apan, nagmalipayon ba kita sa pag-ingon nga gipuy-an nato ang pagkakristohanon? O na nga diri sa Ebanghelyo, katapusan na lang. Miingon dinhi ang mga disipulo, Ginoo, bisan gani ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Miingon si Jesus. Apan miingon siya, gitagaan ko kamog gahom. Apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay inyong mga ngalan na isulat dito sa langit. Can we imagine ourselves? Muadto kang San Pedro, unya wa atong pangalan dito sa Book of Life, kating paita no. Pero kung naa, malipay ta, di ba? Lipay manggani mo nga inyong pangalan nasa listahan sa mga ayuda. How much more malipay ta nga pag-abot nato dito ang atong pangalan naa sa listahan sa pagsulod sa gingharian sa langit. Maigsoon, padayon ta ning Santo sa Misa, padayon ta sa atong kaugalingon nga kita usab gipadala
Mao nang gipadala kay dili ta magpermanente diri lamang sa simbahan, komportable ta dinhi. Kun dili asa ta paingon dito sa balay, dito sa gitrabahuan, ug unta ang atong kinabuhi nga mailhan ta. Kristiyanos gyud na siya. Tungod kay iyang gipuy-an ang iyang pangalan isip Kristohanon.